Hello guys, nalang ko'y napansin ba? O naapo ko'y nabantayan. Nakabantay ka? Ang taong matag-adlaw nagalimpyo ay dayong mahayon kung isa ka adlaw kung makalimot siya sa paglimpyo. Pero ang taong wala sukad nakalimpyo kay dayong daygon sa dihang makalimpyo siya sa makaisang gayon. Ang taong manggihatagon sa dihang makadili o makabalibad siya sa makausang higayon kay mamahimo na dayon siyang dalo, mamahimo na dayon siyang hakog. Apan ang taong nagkinabuhi nga hakog sa dihang makahatag siya sa makausang higayon, dayon na dayon siyang pasalamatan, dayon na siyang pasinunggan kay namahimo naman siyang manggihatagon. Ang taong nagbuhat og dili maayo sa taas nga panahon sa dihang makabuhat siya og usa ka maayo nga butang, dayon siyang pasayloon kay nahimo naman siyang maayo. Pero ang taong nahimong maayo sa daghan nga panahon sa dihang mapakyas sa makausang higayon kay dayon siyang hukman og himuon ng dautan. Ngano kahang kinahanglang daghan pang maagian sa kamaayo, ayha ni mabantayan o ayha ni mapasidunggan. Samtang ang dautan nga tao kinahanglan lamang buhian ang iyang pagkadautan ug dayon mahimo na siyang maayo. Mauna ba ni ang gianad nga kinaiya sa tao ang pangitaon ang sayop sa mga maayo, pero dili mainumduman ang mga kamaayo kung masayop dayong pasidunggan ang mahimo ng maayo, pero wala man lang mapasalamati ang tao sa taas nga panahon, taas nga higayon manggihatago, taas nga panahon nga nagserbisyo, taas nga panahon nga nagkinabuhi nga